Pretty bird, magdula ta. Dinosaur, unsa atong dulaon? Apilon na to si Meow Meow. Sige, meow meow, dali magdula ta. Magkanta-kanta ta. Unsa man atong kantahon? Ang atong kantahon kay Tweety tweety bird bird meow meow meow. Tweety tweety bird bird meow meow meow. Pretty bird, meow meow, dinosaur. Nag-awa gud si mami. Tanawa ng laban na pud siya. Sigurado jud ko ani ron. Suguon na pud kog pakabo. Para dili ta ninyo masuguan atong sibatan. Okay? Ayaw mo sawa. Ay madunggan tang mami. Tara, mami. Nabakaroon sa Tisoy di silang balay no? Kay makipagdula ta sa iya ba? Tara, doon na nato. Ako din pakabon si Maria og tubig kay hapit na ko nahuman sa akong labunon. Maria! Agay! Asa ka tong bata ato? Giina man ako to nga di mulakaw kay nang laba ko. Nakahiring guro to siya ay nga suguon ako siya pangabog tubig. Mautong ni sibat karon ka kay apaso ta ka. Pangulaag na senyorita, oy. Unsaon man init man kayo. Unya na lang kumulaag ka ng landong na. Aron malingaw ko, magkatakanta na lang ko. Ako'y isang serena. Kahit anong sabihin nila, o ako'y ubod ng ganda. Ako'y isang serena. Kahit anong sabihin nila. Tisoy! Tisoy! Ban... Oy, senyorita! Nakalaag lagi ka! Tisoy! Magdula ta! Klaro ka, senyorita ban, nisibat ka. Murag naglikay ka sa sugo si mong mami, no? Ah, grabe ni Tisoy. Oy, bright man! Alangan, dili ko musibat nga nang laba man si mami. Sigurado ko, pakabon ko tong tubig, kakapoy rada. Alina, magdula na ta! Unsa man ang gipangdala nimo na dulaan, senyorita? Mabait mo, punta na! Ate-ate, kanta may gasolina. Senyorita, unsaon na lang kung apason ka sa mong mami? Madamay jud ko ani ba? Ngano madamay man daw ka nga wa puto kabalo si mami nga diri ko padulong. Ay Tisoy, ila-ila day mo. Kani mo ni si Dinosaur. Kani si Katkat. Kani si Tweety Bird, pare-pareha mog dagway. Sige na senyorita, magdula na ta. Dali ko atong tartarak nimo na si Lalong. Karon jud ka sa kuang bataa ka. Kaplo ko naa kay na Tisoy. Imbis nagdali ta kay para dali ta mahuman og laba, naglaag-laag hinuon ka. Senyorita, bugahan no nagtayo ni Dinosaur si Tweety Bird. Sige. Nawa ha? Oh, di man na kayo kay mulupad man siya. Ngeng! Dai ban siya. Igoy! Senyorita, day mo mami. Tay! Tisoy, mutago ko ha. Ayaw pagsabak kang mami nga na ako di are. Sige, ako bahala. Tago na. Nganong diya man kanitago? Iya, oh! Ayaw saba ha. Maria! Maria! Tisoy, ayaw jug saba ha. Dili lagi. Tago na diya ini pagdagang istorya makitaan pa karon. Tisoy! Nalaak si Maria dire? Te, si senyorita. Wala man dire. Signaa dire. Unya nagatik-atik lang kag wala. Wala, pertikin ni si mami eh. Wala lagi te. Wala, unya nagabulol-bulol ka. Mailan ba yan ako Tisoy basta mangatik ang bata, magkaingon na ana parehas sa imuha. Na nabi to si senyorita dire tiyo. Ingon man siya dili daw ako magsaba. Maria, nara na ka diha ha? Tisoy ba, di bagina naman ta ka nga di ka magsaba nga nagitugan man ko nimo. Alangan kasab-an pa lang kuha nimong mami, isubya kayo na. Ana jud Tisoy, ayaw jud pangatik. Maria, gawas diha. Tisoy, paano kayo? Sumbongiro ka kayo ha. Napili na akong dinosaur. Hindi na ta amigo. Dili po ko magipag-amiga nimo katugluan ko ng pamutbot. Atik-atik pot, butbuton, manggani kayo ka. Tara na Maria, mga bukag tubig ha. Kana te, suguan na.